Di ko diha. Asa ka? Musibat abot ka? Gahapon gisugo ta ka og pahiram o kaguran. Kay gibuhat mo. Pamilya mo. Uyag basak pa mo sa tag-iya. Ibuhat mo. Si Lucio magug si Claire ma. Ma, wala man noon minasakpan. O tanawa, mga tarungan pa ka? Dili na na niya usbon ha kay dili na mayo. Lagi ma. Sayang nga to kagahapon. Uy, patulong nito ba? Sa'yo ang nang Marley nagyaw-yaw. Asa mo ko di ka mo adto? Maltunta ko lang ni Claire ma ba? Si Maria di ay. Pagpaspas kong lakaw, babe. Basing madamay po niya ko. Ikaw ha? Dili na ka maguban-uban kay Claire o Lucio. Kasabot ka? Lucio? Nang? Unsa man? Ali sa ko dire, kana ko'y pangutanan nimo. Ano bitong agi-agi? Impas ni mama ron. Nang? Unsa man? Padali pa akong papa. Lingkod diha. Ay, pangtawa ni mama no? Kinsay mastermind ninyo gahapon sa pagpamikir? Mastermind? Unsa gani ang mastermind, ha? Unsa din ang mastermind na? Ha? Wa ka kabalo og unsa ng mastermind? Utok sa pagpamikir ba? Mastermind. Utok sa pagpamika. Wala man minay utok. Si Maria nang. Paingon man siya, ilapiping na mo ibaligya kay tag 10.25 ang kilo. Ako pa daw. Inyo ra magani kong gitawag. Si Claire tawon. Kay ana siya sa kuha. Ilapinyaruya na ibaligya kay tag 11.50 ang kilo. Nagtinukluray na mo ha? Kinsa majud ninyo ang utok sa pagpamikir? Siya! Si Lucio taon ma. Ingon magani ka Lucio nga ikaw ang magbuot kay ikaw ang nagbunot. Dito na to ibaligay lang ni lumain kay tag 12 ang kilo. Murag ka mo'y tag-iya sa kalubinan ha? Maglalis pa mo. Kung asa niyo ibaligya. Unya, maayo ka ato inyong gibuhat? Dili ma. Ikaw Lucio ha, paluy-luoy pa ka sa imong dagway. Ikaw day leader? Kung usab nang. Asa day si Claire? Unya nga nung wala man ninyo nauban gapon si Bite. Si Biti manggod ma. Murag ni uban siyang lula sa Digos. Ya si Claire pud nang kay murag wala pala aga siyang lula. Ah, nakabalo na siguro to ang iyang lola sa inyong gibuhat. Mao wala siya palaga. Ako ra nang nakasabaan ni Marlene da. Wala nang maapi si Claire. Alangan kay nag-ag-agi mo ka. Dili na to niyo usbon ha, kay dili to maayo. Sige Lucio, lakaw na kay gisugo man di kasi mong papa. Sige nang. Maria, balik ko na to.